Kamu naman sad. O gani. Kami nugikan. Ako jogging ko. Igo apo kay joggingan dre. Jogging na tayo karon. Oy, daruhan. Kita na kayo cellphone ba itong igukod tayo? Ay, Ini salamat naghapon. kayo. Oh, ya asa mo padulong? Ako jogging gani ko. Sabihin man ta. Sabay ta pa uli. Oo. Ay, muli ang siguro ta. Ha? Gusto po ko mag-jogging ba? Sino ti? Tugnaw. Ah, uli anta. Tugnaw. Jogging ta. Grabe tong atong kaagi diha sa una no. Asa no? Ay tama no. Katong kaagi na to ba? Luya ko to ba? Nalingaw ko ng tanong sa inyo ba? Kami pod. Nailad mo. Kamu dai nailad mo mo. Anino man dai ito nagsunod sa to ano? Kita dahil itong kan. Perti na kong kuyawa to ay sa kalagot na ko to gibunal-bunalan mo na ko akong anino. Pati imong anino to ba? Oh no. Hindi mo ko nino. Mo gani. Abi kaya na ako gigukod ta ato. Mo gani. Anino ra dai itong nagukod? Tinada ito dai. Tara. Pwede ta? Pwede na to. Unsa ka? Asa ka? Lagi panggukod to sa kuwaon. Lagi. Basta pares na sa mga sa una nga anino ang Ilan lang kana. sumananap. Nay dili itumon. Sa klase Ay ito. katom. Anino? Anino to? Dakon sa ka dito. Malibang ra man ko dito mano. Nakailo ka ka. Wala sa kailo. Wa makakailo. Sagbot mangyapon. Balik dito wala man kakailo. Balik pa ko dito nga. Di na kong balik dito oy. Wala ka na mo. Sa kuha dito. Wala na. Wala tara wala na. Wala na tara. Wala na. Wala ka na mo. Uy. Wala ka na mo. Uy. Ayaw lagi. Ay, lagi dito lagi. Anino ra to para sa mga sa una anino. Bahala gud mo magmahay gud mo. Anino ra to. Wala nalagi gapagukod lagi sa kuha. Anino ra to. Katong ito mingon nimo. Anino ra to. Gusto mo ka to. Ayaw na pagkuan. Wala ko mo hadlukan lagi ito. Ay sus. Sa panang hadlok wala ay. Asa man be? Asa man. Wala. Wala. Wala lagi Wala. Ikaw talawan yung kay ka. Oh gyud. Oh. Na lagi bahala minadlo. Bahala gud mo maabot to ron. Tanawaw niya. Imo lang minggiilad. Dili lagi. Ba sige scam ra minimo ha. Tinuod lagi to lagi. Itumon nga mananap. Ka sa mga gyud. Dili lagi wala na. Naingana na pud mi sa una. Wa mi nahadlok. Talawan na kayo. Talawan gud ni. Bahala gud mo. Itumon to nga mananap to. Itumon nga mananap. Bahala gud mo. Hoy, Mano! Ako ni. Si Mano Tuper. Siya na. Siya ba day na? Siya na siguro. Kinsa day ka? Ako ni. Si Mano Tuper. Tanggal na daw na yung mga kuwan. Tanggal la. Oh, tanawa gud oh. Ako ni. Ikaw day na manutupir. Sus. Wa man ko ka ila sa imo kay nagbunit magug kagod. Ang dagan man mo. Unsa naman tawon mo? Nahadlok ka man o Michael. Ikaw man day na day. Adlok kay sila oh. Anino? Sa ulo man to. Kaulan na ron eh. Wala tay mo nadlok Wala niya. minadlok. Iti lang ka Sus. Kinsa day ka? Nalibang ko eh. Uy. Oh, gisakit. Gisakit kaya kung tiyan kanina. Nalibang. Kalibanga ko eh. Nagtai-tai po. Nalibang de. Asa ka dapit nalibang? Dito oh. Naunsa nga. Nalibang ko. Nakitaan ti ka pag tindog na ko. Mo nagigukod ti ka. Dalawan, lagi kay ka. Nagid kay kay. Tanawa Ikaw na dahil daw. na. Ito mangud kay ako labi na ako. Anino?
Naunsa naman taon ka. Naku, si Manlo Michael man to. Oh. Dire lang kag itlog. Blue gyud, sky blue gyud. Blue. Og itlog. Hadlok mo gani mo nanagan manggani mo. Mo gani pod. Ko Kani, wala oh. ko nahadlok. Unya, Ay, may pagmamauli na lang tani. Muli na tara ta. ay, mauli na ta. Tara. Dali na. Tara, Mano. Ikaw. Wala ka. Ikaw ra man din na dai. Alawan yun. Ni maho magtikmao. Kaya mo, sakihagin man oh. Maarto eh. Manilon na ba? Gani. Ato man ba? Mopod. Yan na. Watch out mga manok. Shout out kay Sayjan Dumil. Kang Rodante Daisy, shout out. Shout out kay Linan 5 TV. Shout out kay Famous Yusang Vlogger. Shout out kay Jobert Manginsay. Og please like, share and subscribe. Ang signature moves na ko. Look. Okay na. Okay na siya? Siguro daw.